Dito matawo ang atong gugmang nga gibalaan natong duha ang lakaw ay ang lumanan sa gugmang ipanumpata dili nato hikalimtan kadtong himaya nga atong gisawa kay dito atong namugna unang kalipay gilabihan. Abi ko og naguba na unya natunas ug nawala na nagpabilin sa gihapon nga buwing saksi sa gugmata. Didto matawo ang atong gugma nga gibalaan